og unya mga sawa siya glain, nakapanapaw siya. Og ang mga sawa sa usa ka babayeng binulagan, nakapanapaw. RAM Heavenly News Radio. Mga pinanggan among mga viewers sa Facebook o sa ato ang YouTube channel, ang RAM. Kumusta naman sad sa inyong tagsa-tagsa nga kinabuhi karon, og welcome. Magisgot-hisgot ta sabta sa mga pulong sa Ginoo ug atong tiwason. Moabot gid sa konklusyon bahin sa atong gisgutan sa tulo na kahigayon. May kabahin sa panagbulag sa magtiayon, kung gitugutan bagyod sa Ginoo nga magkabulag ang magtiayon. Doon ako'y ibalita ninyo ron, duha kani ka klase, good news o bad news. Muna ato ang isgutan karon. Dinhi sa Mateo 19:9, klaro jud kay ni dinhi nga nagsulti. Og magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kon ang hinungdan mao ang pakighilawas. Og unya mga sawa siya glain, nakapanapaw siya. Og ang mga sawa sa usa ka babayeng binulagan, makapanapaw. Higala nga nagtan-aw, alang ninyo nga nagplano nga makigbulag sa inyong asawa o sa inyong masikabana, pwede na mong makigbulag nila. Muna'y good news sa mga gustong makigbulag silahang asawag bana. Pero naay pero, kung ang hinungdan pakighilawas, sa may buti pasabot, nakigrelasyon og lain, pwede lang nimo nga bulagan ang imong asawa o ikaw nga asawa, bulagan nimo yung bana kung ang hinungdan pakighilawas o nakigrelasyon siya og lain. Ang bad news, kung ang hinungdan dili bahin og pakighilawas, nan ikaw nga nagplano nga makigbulag sa imong bana o sa imong asawa, wala jud kay panahon nga makigbulag niya. Kay ang gitugutan ng gyud nga magbulag ang rason pakighilawas. Nya kung ang rason nimo makigbulag ka sa imong asawa kay wa na kaganahi, kay tigulang na. Ang rason nimo makigbulag ka sa imong asawa kay tapulan sa panimalay. Ang rason nimo makigbulag ka sa imong asawa tungod kay laagan. Ang rason nimo makigbulag ka sa imong bana tungod kay palahubog. Ang rason nimo makigbulag ka sa imong bana tungod kay sugarol, agwantahan na. Kay dili jud ka pwedeng makigbulag anang imong asawa o ang imong bana gawas lang sa usa ka rason. Dunay pakighilawas nga nahitabo. Pero kung wala, dili jud ka mahimong makigbulag sa imong bana o asawa. Pwede ka makigbulag pero dili according sa balaang kasulatan. Wala motugot ang balaang kasulatan sa inyong panagbulag kay ang rason dili pakighilawas. Muna niyon ko nyo kanina nga good news o bad news tungod kay dunay duha ka punto. Alang sa mga bana o mga asawa nga wala magplano nga makigbulag silang mga kapika sa kinabuhi, aw pabor kay ninyo nga bersikulo tungod kay ang Ginoo mismo wala gyud nagtugot nga magbulag ang magtiayon tungod lang sa bisan unsa nga rason. Isa lang gyud ang rason, gitugutan na lang tungod kung dunay hinungdan, kung ang hinungdan mao ang pakighilawas. Kana lang gyud, wala nagyulain. Ato nasabtan dinhi nga ikaw pananglitan giplano nimo nga makigbulag ka sa imong asawa tungod kay ang rason pakighilawas. Pananglitan imong giplano nga makigbulag ka sa imong asawa, kung magminyo kag lain makapanapaw pud ka. Wala lang gihapon, padulong lang gihapon condemnation. Padulong lang gihapon ka sa silot. Kung ikaw pud nga lalaki, mga asawa pud ka sa babaeng binulagan,
makapanapaw gihapon, wala gilusot alang sa maong mga tao nga gusto nga maghimo og ganang remarriage. Walay remarriage ba sa Biblia? Walay remarriage sa Biblia. Ang gitugutan lang yun panagbulag. Pwede magbulag, siyempre di na makaya kay dili lang kay kaisa, kaduha, katulo, kaupat, kalima na ka mga relasyon ang gihimo sa asawa ba o sa bana ba, di ang hukom ana nga pwedeng magbulag pero dili ka pwedeng magminyo og lahi. Dili ka pwedeng magminyo og lain kay ang mga sawa sa binulagan nga babay makapanapaw og ang bana pod nga nibulag siyang asawa unya mga asawa pug lain makapanapaw gihapon. Kay matod pa dinhi sa Marcos 10 bersikulo 9, busa ang sa Dios ginahiusa, sa tao ayaw ipabulag sila. Dili lagi pwede magbulag. Kung nahiusa na mo sa kasal, kung nahiusa na mo diya sa kaminyoon, atubangan sa Ginoo nya paghuman magbulag mo. Ingon gyud dinhi sa Marcos 10:9. Busa ang sa Dios ginahiusa, but pasabot kasal, marriage, kaminyoon, sa tao ayaw ipabulag sila. Unsay but pasabot sa tao? Kanang balaod sa tao. Kaning dinhi sa kalibutan. Dili ipabulag sila. Kinsa man lang sila ang magdiayon. Mao na nga kung kamo naghuna-una mo nga makigbulag mo sa inyong asawa o sa inyong mga bana, wala gyapon may mahimo. Makabulag man mo pero dili according sa pulong sa Ginoo. Pulong sa tao ang inyong gituman, dili pulong sa Ginoo. Pero kinahanglan gyud unta nga ang pulong sa Ginoo may atong tumanon, dili ang pulong sa tao. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw.